matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes, pizza 22 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato'y Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nunebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, duha ka miyembro sa Dawla Islamia nadakpan sa Lanao del Norte. Upat ka batan-on nasapnan nga naggamit og ginadiling droga. DDB gipasabot ang tumong sa drug-free workplace program. Mga estudyante sa Tambo Central School gitudloan sa daotang epekto sa ginadiling droga. Sa kauluhan, DILG Chief giauhag ang LGU Chief nga regular nga inspeksyonon ang mga resort o uban pang business establishment luyo sa isyu sa Pugo. Election watchdogs gikan sa Commission on Human Rights gitugutan sa COMELEC. 14 ka nalakip sa nuisance candidate nakapasa na og motion for reconsideration. Mga eksperto sa Israel gamiton ang electric field aron itagna ang extreme weather condition sa nasod. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pastor sa Iran gipagawa sa presuhan tungod sa panawagan sa mga ahensya. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasikop sa mga otoridad ang duha ka mga miyembro sa Dawla Islamia. Giila kini nga sila si alias Ali, 21 anyos, top 2 most wanted regional level, ug usa ka 17 anyos nga lalaki nga top 2 gihapon most wanted person sa Lanao del Norte. Sila ang akusado sa pagpangambo sa tulo ka sundalo nga sakop sa 52nd Infantry Battalion sa Munay, Lanao del Norte niadtong Enero 2023. Nasikop ang duha sa malampusong oplan pagtugis niadtong nakalabay nga adlaw sa Barangay Riverside, lungsod sa Kulambugan, lalawigan sa Lanao del Norte. Ato bangon sa mga dinakpan ang duha ka kasong murder o attempted murder, walay piyansa nga girekomendar ang korte batok sa duha ka dinakpan. Nasakpan sa Iligan City Police sa Station 4 ang upat ka batan-on nga gagamit o ginadaling droga human giadtuan sa mga otoridad. Ang usa kanila tungod sa reklamong pagpangawat. Tulo sa mga batan-on ang 16 anyos samtang 15 anyos lang ang usab ang isa. Nakuha gikan kanila ang tulo ka small size sachet sa gituang shabu og mga paraphernalia. Tinguha sa drug-free workplace program nga masiguro nga luwas og epesyente nga paghimo sa mga katungdanan sa mga empleyado. Sumala pa ni Emma Pastor Fide, ang Health Education and Promotion Officer sa Dangerous Drugs Board. Maminusan usab ang sige og absent og katapol. Mapaligon usab nini ang himsog nga relasyon sulod sa trabahoan. Ang drug-free workplace program usa ka employment setting diin ang tanan nga mga empleyado
nga nagsunod sa usa ka programa sa mga palisya o mga kalihukan nga gimugna aron mahatagan og usa ka luwas nga lugar sa trabaho, pag-discourage sa pag-abuso sa alkohol o droga o pag-encourage sa pagtambal, recovery o pagpabalik sa trabaho sa mga empleyado nga adunay mga problema sa pagpangabuso. Awag usab nini nga kung adunay kauban sa trabaho nga nagdruga, tabangan kini og dili pasagdan. Giisgutan ni Police Captain Renier Escalante, ang Station Commander sa Iligan City Police Station 1, ang mga grade 5 o grade 6 sa Tambo Central School sa paglikay sa illegal drugs o pagpahibalo usab sila sa posibleng epekto sa paggamit ini. Gitudluan usab niya nga adunay balaod nga magsilot sa gahatag o gagamit sa droga. Samtang gitudluan usab ni Police Staff Sergeant Kisilene Castillon, ang WCPD investigator sa Iligan City Police Station 1, ang Public Act kon ang Republic Act number 7016 o Anti-Child Abuse Law. Buot niya nga masayran sa mga bata nga ang balaod nga nagprotektar kanila gikan sa pagpangabuso. Sumala pa ni Roel Robio, ang head sa Iligan City Anti-Drug Abuse Office, tinguha sa ilang opisina nga matudluan ang mga bata kalabot sa epekto sa paggamit o ginadiling droga aron likayanan nila kini sa ilaang pagdako. Ang simposyum usa sa mga kalihukan sa Drug Abuse Prevention and Control Week. O karon sa balita sa kauluhan, giauhag ni Department of the Interior and Local Government, DILG, Secretary John Vic Remulla, ang mga local executive nga istriktohon o regular nga inspeksyonon ang mga resort, restaurant o uban pang business establishment aron nga mapugnan ang illegal nga operasyon sa nasod. Gi-isyo sa kalihim ang nasong panawagan human mag-apply ang pipila ka mga unscrupulous groups o business permits alang sa resort o restaurant aron itago ang ilahang illegal nga pogo operations. Kalabot ini gipunto sa kalihim nga angayang mapugnan sa mga mayores ang naasoy nga binuhatan sa pamaagi sa regular nga pagsusi sa mga establishmento aron siguraduhon kung unsa ang nahitabo og tumong nini. Gitumbok sa DILG chief ang insidente sa Lapu-Lapu City kung asa na diskubrihan sa mga otoridad nga front lang alang sa pogo ang operasyon sa restaurant, hotel og mga bar. Gipadayag ni Commission on Elections COMELEC Chairman George Erwin Garcia nga pagatugutan sa komisyon ang adunay election watchdogs gikan sa Commission on Human Rights alang sa eleksyon na 2025. Sumala pa niya nga ang mga opisyal sa Commission on Human Rights ang nagpahayag sa ilang intensyon nga mag-deploy sa ilahang mga ginsakupan sa piniliay o giuyunan usab kini sa COMELEC. Kalabot nini ang CHR ang nag-request usab nga ang mga personnel nga i-deploy alang sa adlaw sa piniliay ang maka-avail og absentee voting. Tubag usab sa full body nga giauhag niya ang CHR nga magpasa og letter alang sa nasyong request. Sa pagkaron giilas sa komisyon ang Parish Pastoral Council for Responsive Responsible Voting, PPCRV, isip Citizens Arm. Samtang nagsilbi usab nga watchdog ang National Citizens Movement for Free Elections, NAMFREL, sa panahon sa piniliay. Gikompirmar sa Commission on Elections sa COMELEC nga mokabat na sa 14 ka mga nadeklarang mga nuisance candidate ang nagpasa na sa ilahang motion for reconsideration. Ang tanang motion for reconsideration ang sulbaron pa lamang sa COMELEC in bank. Busa kasamtangang 66 nga valid na nga mga senatorial candidate ang mahimo pang madungagan. Kalabot ni gisiguro sa komisyon nga ang nagdeklarang nuisance candidate ang wala gibase sa financial nga kandidato kon kapasidad sa usa ka kandidato, apan pagkatanaw nila ang mga kandidato nga sugod pa lamang nga plano nga mahimong kataw-anan ang eleksyon. Gilaumang nga mapagawas na ang pinal nga listahan sa mga kandidato sa dili pa mudangat ang Enero sunod tuig aron masugda na ang pag-imprinta sa minilyong baluta. Sa pagkakaron giandam na ang mga printing machines nga gamiton sa National Printing Office.
O karon sa balita sa gawa sa nasod, gamiton sa Israel ang electric fields aron nga matagna ang mga muabutay nga extreme weather conditions sa nasod. Sumala pa sa mga eksperto nga usa kini ka pamaagi aron adunay sakto o paspas nga pagtuon ang mga meteorologist sa panahon sa Israel. Ang naasoy nga eksperimento gibuhat sa Negev Desert, diin nila unpredictable climate sa nasod lugar. Dugang pa makatabang kini sa mga eksperto aron nga may baluan usab ang dagan sa panahon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakagawas na ang usa ka Armenian pastor nga napreso sa nasod sa Iran. Human nga sobra pa sa 10 ka tuig nining pagkapreso. Ang nasod pastor na akwit sa iyahang kaso kini nahitabo human nga manawagan ang mga ahensya sama sa Open Doors, Voice of the Martyrs, Article 18, Middle East Concern o Barnabas Aid aron nga ipagawas ang naasong pastor. May hinumduman nga ang naasong pastor gikasuhan human giakusahan nga nagpatapok og illegal nga panagtigom, pagpakaylap sa mga doktrina nga supak sa Islam, pagpangdaot sa tinuoang Islam ug uban pang mga kaso. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang hanging amihan padayon makaapektar sa dakong bahin sa Luzon, easterly sa makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Caraga, Davao Region, Southern Leyte, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod lakip ng Mindanao ang makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa ginagmay mga pagulan. Epekto sa easterlies, ang Batanes ug Babuyan Islands adunay mga madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan. Epekto sa hanging amihan, sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6 in punto ug mosahop unya sa alas 5:24 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato'y station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.